Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininaw sa amin yung ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sa nga istorya ang dagantag kinabuhi nga pinadaso sa sato ang YouTube subscribers nga si Simeon nga naguluhan og bairan. Syempre nasayod na makita og unsa ang bairan. Sharpener, pambait, papahait sa kutsilyo, sundang ug uban pa. Usahay pwede nato ni siya ma-apply sa tong kaugalingon. Mangita ta og matang sa usa ka butang o nilalang o inspirasyon o kasinatian nga makabait kanato para mahimong usa ka hait nga tao. Mga ka-dear friends, again sa mga wala pa makasubscribe, please subscribe my YouTube channel and Dear Papa Joe Stories. O niya i-click na lang po ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daan itong mga istorya, pwede sila ninyo nga makitaan sa lain na itong YouTube channel ang Katabi with Ate Gems. Yan, subscribe and click the notification button. O kung kamo mismo, ginahan mo nga mo pada sa inyong kagulingong suwat, ipadasag ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Or kung ano makuha, i-check lang niyo itong video description below. Kaya na dito ang complete nato nga address sa itong email ad. So dito maglangay o atuan ng basahon ang storya nga pinadaan ni Simeon. Dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, ako si Simeon nga kasamtangan nagpuyo karon diri sa Hiroshima, Japan. Sa di pa na ako ipadayon og saysay ang akong istorya, nalang ko ipaambit nga panutihon nga maoy pirmi madungog nako sa akong kauban nga mga Japanese. I don't believe in luck. I believe in hard work and determination. Kini akong istorya naglibot sa kaagi sa akong kinabuhi og mga kalisod nga naswayan niadtong gamay pa ko. Kundiin mao'y nahimong rason sa akong pagpaningkamot o diskarte sa kinabuhi. Ang akong lugar nga nadak-an nagikan sa probinsya nga bahin sa Mindanao. Itago lang nako ang exact nga location para sa privacy sa mga tao nga involved sa akong istorya. Siya may kabuok nga manangigsuon ug ako ang kamanghuran. Pero namatyan mi usa mao nga walo mi kabuok. Sa tanan mo manag-igsuon, usara ang nakagraduate og college. Vocational pagyud, kay di man lagi maka-afford ang among mga ginikanan pagpaskwela tungod sa among kalisod. Ang igsuon nga babae ni trabaho pagkakatabang sa lungsod para gastuhan ang iyahang kaugalingon. Ako, ug ang uban akong mga igsuon, gusto gid unta nga mo eskwela, pero lisod man kaayo. Niyatong elementary pa mi, mga tumi sa kalubihan, mga lubi para ibaligya aron doon nami mapalit nga snack sa eskwelahan. Sugod niyatong nag 7 years old ko, nakabantayan ako sa kapait sa among kinabuhi. Mutabang ko sa akong mga ginikanan sa trabaho nga akong nadak-an sama sa manguling, mangupras, maghapkot og mga ginabas nga kahoy, manguha og bato gikan sa sapa og uban pa. Tuig 2004, grade 4 ko niadto diyang nisaka og taman ang presyo sa bugas mais. Mo nga maglisod na migpalit bisan og mais pa, Papa Joe. So ang paliton sa kong mama kay yellow corn, kay barato man niadtong panahon na. Pero bisan pag unsa ka barato ang yellow corn, di ay panahon nga lisod gyapon namo nga ma-afford. Ang diskarte sa ako mga ginikanan kay magkudkod sila lubi unya ang sapal mo'y i-substitute sa kanon, parisan og saging,
lanlanon ang puro sapal sa lubi para pantawid gutom, Papa Joe. Swerte na lang kung makatilaw mig buwad kausa sa usa ka semana. Naay panahon nga dadon ko sa akong mama sa pikas baryo kung diin tua ang iyang mga kaparintihan para mga ginabang. Ug tungod kay wa may kapliti amo ra gyud ang baklayon. Lakton na mo na mga duha hangtod sa 3 ka oras namong lakaw. Dunay shortcut nga daan para sa mas mapadali ang among paglakaw paingon sa pikas barangay. Pero taliwa sa kalasangan pod. Hadlo kayo kay nay mga unggoy nya isog ra ba ang mga unggoy kay ilahang ambakan ang mga bata. Di gyud ko mamuhi og sasayal sa ko ang mama kay mahadlo kay ko kay manghilabot ang mga unggoy kay lagi wild man og teritoryo pa gyud nila ang lasan. Ang kahadlok sa mga unggoy o kakapoy sa pagbaktas, mabawi ra. Inigabot namo sa side sa akong mama kay nay daghang prutas. Magtagbaw kog kaon sama sa langsones, mangga, marang, santol ug abukado. Ang panginabuhi sa side sa akong mama kay mangupras ug mamasak. Napod sila daghang mga tanom nga prutas ug lagutmon. Inigbalik namo sa among barangay, magdala na mig bugas, mga prutas ug lagutmon, pero mao lagi na. Another 2 to 3 hours na pud nga lakaw, unya kumuagi og shortcut sa lasang nanasay mga unggoy nga manghadlok. Suliton gyud nako ng adlaw sa akong mama para napud pakigilubilo sa iyahang mga kaliwat. Magkalingaw sa istorya-istorya sa akong mga yaan. Ang akong buhaton mulakaw ko o mangitag lugar nga nindot ang mga talanawon. Sa likod sa bahay, mao ang paborito na kong spot nga tuan kay ganahan kay ko sa green nga talan-awon sa mga kahumayan. Kusog pa kayong hangin o presko pagyud kaayo, Papa Joe. Diyang gikapoy ng barog-barog, nangita og kalingkuran ug ako nakitaan ang usa ka bato nga sinaw nga murag gidak-on sa basketball pero flat nga bahin sa maong bato, Papa Joe. Nipahiyom ko kay nakita gyud nako ang nindot ug komportabling lingkuranan nga di magsakit ang akong lubot. Samtang naglingkod ko sa flat nga sinaw nga bato, katulgon ko tungod sa kakusog sa hangin sa akong palibot. Nindot kay ang feeling sa relax nga sitwasyon, diugan pa sa mga huni sa mga langgam sa akong palibot ug hinay nga paggaspas sa mga dahon sa humay. Lami gyud kaayo nga akong katug. Ug lami gyud kay katug. Pero kalit ko nga naigking kay day nagpanawag na sa kungan. Ang usa day nako kayaan nga nag-ingon nga in town dong Simeon oy nganong naa man kadi natug. Nitubag po ko nga nilingkod ra man ko diri tiya niya. Di day pwede lingkuran ning bato. Dong dili man na bato. Bairan man na sa sundang, tubag pa sa akong tiya. Aw, bairan din ni tiya. Kunya nganon nakuyawan man ka nga ako nang gilingkuran. Ug nitubag pod ang akong tiya nga naamoy tinuuan dong Simeon nga kung imong lingkuran ang bairan, ikaw mao'y magpasan sa problema sa imong pamilya. Dungan sa pagtan-aw niya sa akong mama, Papa Joe. Ningon day na akong mama nga, barog diya Simeon. Mo nga nidali ko barog. Unya akong gilantaw ang bato ug mao day nga flat kayo ang ibabaw kay bairan man di ay ug mga sundang. Muna sulti-sulti sa among katigulangan nga di kuno ang lingkuran ang bairan kay ikaw kuno ang musalo sa mga problema sa imong pamilya. Amot lang ka og unsa ka tinuod. Bata pa ko niadto mao nga nagduha-duha ko og tuo, Papa Joe. Pero di gyud to nako makalimtan nga nakalingkod ko og bairan. Hangtod nga nidako ko. Year 2006 nakagraduate ko sa elementarya. Samtang nagdungan mig panihapon sa tibok pamilya, dunay gisulti ang akong mama. Mga tagsibutanan kay lisod na kay diri, wa na tay makaon. Ang awig sa babae nga mo'y naginusarang nakahuman og college niadto siya Cebu para manrabaho. Pero naminyo ra pud dayon og taga Cebu ra pud. Siya ni suggest nga mangadto na lang mi. Adto niya. Nalipay na lang pud ko kay para maka-adto kog Cebu. Kung mahitabo na, first time pa nako nga makataak og syudad. Ang uban ng mga igsoon labi na ang mga minyo na wa na ni kuyog pa sa Cebu.
Ako ug ang uban nga mga igsuon mo'y nikuyog sa akong mga ginikanan. Nagtuog yun ko nga nag-abot na mo sa Cebu, di nami magkalisod-lisod. Pero maora man di gyapon. Lisod gyapon, Papa Joe. Iya may diskarte nga mga manag-igsuon. Naiuban na trabaho, ako kay nipadayon og eskwela. Mas nindot o mas nisamot kalisod ang among kahimtang kay magbayad mig abangan sa balay. Unya kung madelay og pila ka adlaw ang bayad sa abangan, yaw-yawan ka sa tagiya sa balay. Lahi ra gyud niya itong naapa mi sa Mindanao dito sa amo kay pagkaon ra gyud problemahon. Makatuog mig tarong kay among kaugalingon ra ang o amo rang kaugalingon ang balay ug ang yuta. Para wala na may abangan ni tipon mi sa kong igsoon nga babae katong naminyo og taga Cebu. Ug tungod kay wa pa ko'y trabaho, nag-eskwela pa man ko, mutabang-tabang ko sa mga bulaton sa balay. Sama sa panglimpyo, manghugas plato, manlaba sa mga bulingon, sa akong igsuon o sa iyahang bana. So sa pila ka tuig nga nitipon si mama, papa o ako, di malikayan nga mag-away mi sa akong igsuon kay maldita man kaayo siya. Ang butong ganong nausab siya nga buutan man ta siya sa una niya itong nag-uban pa mi, so wala pa siya maminyo. Siguro tungod na pod sa mga naagian niya mga problema plus adlaw kada adlaw na ay moadto sa balay para maningil sa iyahang mga utang. Kaya ang igsuon, pala utang kayo, Papa Joe. Nagkalain-lain lang ang lending company, mga 5-6 mo na iyahang ipangutangan. Ang ang igsuon, sige na lang kasuko. O ka nakapait kay ako'y iyang yaw-yawan. Bali ako iyang pahungawan sa iyang mga problema. Mo nga muhilom na lang ko kay nami sa iyahang puder. Unya, siya mo'y nagpaskwila na ako sa high school. Pero usahay radyo ko mangayo niya kanang naibay ron unya mahutdan ako pambayad. Na mabukoy kita usahay kay mamasura man ko sa una. Iniguman sa akong klase, magsabot mi sa akong mga amigo nga mamasura para inikaugma na ami baon. Pero diyang nidako-dako na ko o nag-ulitaw na ko, makamaw na ko nga mauwaw mo nga nihunong na ko sa akong pagpamasura. Year 2010, 4th year high school na ko, balik eskwela na pod. New teacher, new classmates. Dini po na ako nakita na babae nga dakog tipik sa akong istorya. Dako siya natabang nga mag-grow ko sa ako ang kaugalingon sukad sa una o hangtod karon, Papa Joe. Tawagon lang nato siya sa pangan nga Maria. Nga crush kay kung kang Maria kay natural ang iyahang kagwapa. Medyo kuwang lang siya sa height pero gibawi sa now. Natural ang beauty ug no need na nga mag-makeup. Sukad nga nagka-classmate ming Maria, inspired nako everyday. Everyday ginana ko muskwila. Tuyuon ako nga di magsuwat kung naay ipasuwat ang teacher para makarason kog duol kang Maria para manghuam og notebook. Maria, wa ko kapas sa nagsuwat da, gi-erase man ang blackboard. Pakipyaha ko sa imong notebook, B. Pamaray ko pa nga to niya. Iyatapod ni Maria yung notebook na ako. Ikapy din na ako pero wa na ko nibalik sa akong lingkuranan. Dihaan ako sa iyang tapad, sigi og suwat. Tapad kayo ang among chair ni Maria. Ug samtang magsuwat ko, dunay time nga magkadikit ang among siko. Wow! Heavy na kaya nga akong kalipay ang mga higayuna, Papa Joe. Nilabay ang mga pila ka buwan, nakabantay na si Maria nga sige na lang kung di kapas o pagkopya sa blackboard. Siya na lang ni-offer nga mo'y musuwat sa akong notebook. To the next level na ang akong kilig nga akong na-feel niya itong taknaa, Papa Joe. Dili pa mi uyab ni Maria, pero kabaw na siya nga na-crush ko niya. Actually, sa among classroom tulumi ka boys nga grabe ang crush nga to sa iyaha. Wapay labot ang taga-ubang room ug uban nga year. Kung saan nga lakas man yung kay siya appeal, Papa Joe. Ug di yun malikayan nga nay daghang makagusto niyang lalaki. Ang ubang lalaki maybe nanguyab na ka Maria pero ako wala pa yun. Wa pa ko kakumpisal kay mauwaw ko ug di po ko sure unsaon pagpanguyab. Katong nga tuiga mo pa'y pag-uso taman sa Facebook. Mao nga naghimo kog account ug dali-daling i-search ang name ni Maria. Ako siyang i-add pero sukad adto wa na pud ko kasigig FB kay maglibog ko. Di mo ko makamao, mas convenient ko sa text-text lang sa keypad sa cellphone.
Month of December gato, Christmas season. Kaming mga barkada nagkasabot nga manaygon para ang kita among gastuon sa among Christmas party. Naabot ramig panaygon sa usa ka compound sa usa ka balay nga among gipanaygunan, wa ko magdahom nga ilaha dito kang Maria. Nasya ko nga nakita na ko si Maria og medyo nauwaw ko kay arangan man di siya pagkabutang. Nindot ilang balay unya na ay gate. Human akong kanta ni gawas ang usa ka dalaga nga nagkapangbalay ra. Sus kay si Maria man. Siya mo'y nihatag sa kwarta namo. Simple ra kayo siya nga nakapangbalay ra. Nisamot siya kagwapa. Nisamot pud ang akong kainlove niya. Dito naka-decide ko nga di na ko magpatumpik-tumpik pa. Panguyaban na ko si Maria. Mao nga pagkaugma nisulti ko niya sa akong feelings nga nag-start to crush lang unya na himong love. Ningon si Maria nako nga wala ti ka gibasted ha Simeon ha. Sugton ti ka pero dili pa karon. Stricto man gud ako mga ginikanan. Kung makapaabot ka, sugton ta ka. Katoy ang gisulti mo ay akong gihuptan nga mag-antos ug paabot. Bata pa mud kaayo si Maria aniadto. 15 pa lang siya ug ako 17. After 5 months nga pinaabot gisugot ko ni Maria og nalipay kay ko. Kaysa kadaghan lalaki nga nanguyab niya, ako pa ang iyang gisugot nga dili dato pagyud nya di pagwapo. Daghan kayong again sa mong relasyon, naguna ang iyang mga barkada. Nganong ako daw ang iyang gisugot nga di man ko gwapo. Dapat unta kuno nga tarungon og pilit ni Maria ang lalaki nga mao'y mahimong first boyfriend niya. Wala naminaw si Maria sa mga sulsol sa iyang mga amiga nga niabot nagpila ka buwan ang among relasyon. 1 month before sa akong high school graduation, nagkasabot mi sa akong mga barkada nga mag-chip-in og food trip sa balay sa akong barkada. Dako ang balay sa akong barkada, ug wa po'y tao. Ang naay mga uyab gidala nila sa party. Usa nako, gidala nako si Maria. Unya pagkahuman sa kaon-kaon, nag-iyahay na pangitag mga private nga place. Ang mga nagparis-paris niya tong gabi una. Unya kami ni Maria, nakita mi ko sa ka bakanting kwarto. Pila ka oras may nagstorya ni Maria hangtod nga wa na lang namo nabantayan nga naginaksanay nami. Unya nanghigda na sa kutson. Kinsay magdahom nga may tabo ang dili angay may tabo. Nalapaan gyud sa leon ang inosenteng karnero. Ug after ato, nabantayan ako nga mas nidako ang love ni Maria nako ug ako pod ngadto niya. Ang relasyon namo ni Maria nakahatag na kog mas dakong motivation nga maningkamot aron makabot ang mga damgo sa kinabuhi. Sa adlaw sa mong graduation ni Maria, gipalaila ko ni Maria sa iyang mama og wala ra nagpakita kasuko ang iyang mama. Pero nakita nako nga nihilak ang iyang mama. Nihilak ka sa kalipay nga nakagraduate na ang iyang anak or nihilak kay nakauyab ang iyang anak og batig naong. After 4 years, nakagraduate si Maria sa college samtang ako wa makaskwela kay wa man ko ikagasto. Nanrabaho ko og bisag unsa na lang. Nakasuway ko isip usa ka factory worker, waiter, sales advisor og bisag unsa na lang. Ang akong sweldo minimum bra og igor gyud nga akong ihatag sa akong mama. Wa na hinuon mi daghang buhionon kay ang akong mama magpapa ug usa ka pagumangkon raman ang naa sa amo apuyo ug ako. Sa panahon nga mahutdan kog budget, si Maria ang mutabang nako. Usahay manguha pa siya mga groceries sa tindahan sa iyang tiya para ihatag namo ug mao isud-an sa among pamilya. Samtang maglantaw ko sa akong pamilya, nakapangutan ako nga hangtod kanus-an ako makaya nga suportaan sila. Diri lang makutob. Usa na lang ako kung kami na ni Maria na pod ang maghimo og pamilya. Mao to nga nakadesisyon ko nga mag-level up bisan og usalang katikang. Di ako nibaw-an nga free schooling nga usa ka vocational nga course. Gisuportahan ko ni Maria mao nga nakagraduate ko og naka OJT. Human niadto nagkuyog mi Maria nga niadto sa Simala kay among giampo nga unta maka-abroad ko para sa among future Papa Joe. Pag-augma, nang-apply ko para abroad og nakapasar sa test og interview. Dako kay nga akong pasalamat kay gidungog sa Ginoo ang akong pag-ampo.
Abi na ko makalarga na ko dayon pero kinahanglan pa man ko nga muskwila sa language sa nasod nga akong adtuan nga Japan. 6 months ko nagskwela og nihongo og dili pod lalim ang among nagian ni Maria. Kay wa man ko'y pangbayad sa 10,000 nga down payment sa language school ug usap ako maka-start og training. Need ko og 10,000. Si Maria lang gihapon ang nitabang nako. As usual, walay lay nagsuporta nako sa tanan-tanan kundi siya lang. Ug tuod man, nakabayad ko sa Japanese language course unya nakahuman ako sa 6-month nga training. Diyan ako schedule sa paglarga paingon sa Japan. The day before sa akong flight, nibalik mi si Maria sa simbalao niya sa Santo Niño para magpasalamat o mangayo o guidance sa bagong challenge sa akong kinabuhi. And syempre, dili na ko angay kalimtan ang pasalamat ang babae nga maoy nagpaluyon nako. Dili na ko mahimo katong tanan kung wa pa si Maria. Siya ang nagasto tanan since day 1 sa akong application hangtod nakalarga ko. Ang akong pamilya ug mga igsuon way naamot bisan og piso. Pero wa man ko magbaso nila kay kibaw ko nga walang-wala pod sila. Unsa man po'y ilang ikatabang nga porti masan lisuran nila. Sa adlaw mismo sa akong flight naigihangyo ako maguwang babae. Simeon, pwede ba ka makahuwam og OFW loan up to 100,000 pesos? Ipakita lang na imong visa o ticket. Marilisan ka dayon og kwarta. Dali ra day kayo mariliste. Unsa man pud nimo ang kwarta? Pangutana ko pa sa iya kay siya may mogamit kuno sa kwarta, Papa Joe. Ako tay ipuhunan og negosyo. Ay kabalaka. Kay ako may mobayad unya ana sa monthly. Imo lang pangan ang gamiton kay OFW loan man na. Dali ra kaayo. Naglantaw ko sa kayuhan sa kuigsuon. Kanindot naman lang paminawon nga naa siya negosyo nga makatabang sa ilang kalisod. Sumato pa nga nisugot ko o niloan ko para sa kuigsuon. Ang tibuok kwarta nga na-release tuan niya kay nilarga naman ko sa Japan. Ang wana ko damaha, mao da ito ang pinakauna namong kagubot, kabahin sa kwarta. 5 months ko nagtrabaho sa Japan ug sa kaadlaw niya na nakurat na lang ko kay dihay ni chat nako sa Facebook nga ang name kay OFW loan. Ang iyang gi-chat nako mao ni Papa Joe. I-remind lang ti ka sir sa imong loan kay 4 months na ka nga wa kabayad. Dako-dako na gyud imong mabayaran ani. Apil na ang interest ug ang penalties. Kung wala pa kay plano mo bayad ani, pwede ka namo ipablock sa NBI. Di na ka mahuman ang imong kontrata o papulion ka diri sa Pilipinas. Unya, mapriso pa gyud ka inig-abot. Nagpangurog ko sa akong kahadlok nga gidayal ang number sa akong maguwang. Samtang nagtuo ang akong mga luha, ako siyang gitawagan o gipangutana unsa bay tinuod nga sitwasyon sa iyang giutang. Bayri na lang na Simeon, kitako bitaw kag sweldo. Kalma pa ang tubag sa akong ate. Unsa ate? Pero wa man ta sa atong sabot. Kay kung kay bawo pa ko nga ako di imong pabayron, dili lang ta kumulon ang kadako anang katidad. Asa naman yung ginansya sa imong negosyo? Wa na ko no ang kwarta, ingon ang akong ate. Napordoy ko no ang negosyo nga iyahang gisudlan, Papa Joe. O sa may mahimo na ako, di ako sa gawas. Di ko gusto nga makauli kay gusto pa ko manrabaho o samot na nga di ko gusto nga mapriso. Mao nga ako nilang gibayaran ang loan plus interest ug mga penalties. Bisan pag gibuhat to sa kong maguwang, wa gyapon ko nihunong og padaan nila kwarta kada buwan. Nakapatukod kog balay nila nga dako kay gusto ko nga magtapok silang tanan nga akong pamilya. Kompleto pod nako og mga gamit ug tanan gyud akong gi-provide nila. After 2 years ng panabaw sa Japan, ang usa nako kaigsoon nga 32 anyos wala na trabaho pero abusado sa lawas mo, nagkasakit ug gi-dialysis. Kinsa pa man day mo gasto? Ako gyapon kay ako may nasa abroad. Puwerte na bang mahala sa dialysis? Unya suso sa katuig na kung bayad pa dialysis niya, okay ra kay igsuon lagi. Nagang gibawal ang doktor na dili niya kanon pero ang ako igsuon mukawat-kawat gyud og buhat og mga bawal. Mao nga after 1 year namatay ang akong igsuon. Pagkamatay sa akong igsuon, ako gihapon na nagasto pagpalubong o gitigom palagi nako ang gasto
nako sa katuig pagpadialysis plus pagpalubong sa private cemetery basig nakapatukod na kog dakong balay Papa Joe. Fast forward padayon gihapon ko padala nila og monthly nga konsumo, bills ug uban pa. Hangtod nga sa kaadlaw nito gitawgan na pug ko sa lain akong igsuon kay gidala sa ospital kay giatake. Naapektuhan ang mga mata mo, kinahanglan operahan ang duha ka mga mata. 70,000 pesos ang matag usa ka mata. So 140 na tanan ang mata pa lang Papa Joe. Wapay labot sa ubang hospital bills. Ako gyapon ang nagbayad. Nakaibaw ko nga ako ray ilang kadaganan kay lagi ni ako sa abroad. Pero kaibaw na siguro mo sa trabaho diri. Lisod kaayo. Kada sentimo sa akong kita ako nang pinatuan og singot. Dugo og singot Papa Joe. Nakaibaw ang uyab nga si Maria sa sitwasyon sa akong pamilya ug sa akong sweldo nga halos wa na mabilin para ako Maluoy siya na ako ni-suggest nga. Pagahin pud og para imo Simeon kay di ra ba na permanente nga naka sa abroad. Grabe kabuutan ang akong uyab. Kung buto naon siya pa untay angay mo demand nako kay halos tanang gasto sa akong paglarga sa iyahang igikan pero wa gyud siya nang winta or nangayo nako. Igor siya nga mutabang ug mutambag nga angay pud na akong kahinan ang akong kaugalingon. Nakabantay akong pamilya sa akong closeness ang uyab mauto nga ilang gidudahan si Maria nga magdawatan kuno og allotment gikan nako. Giaway nila si Maria. Ilang giingnan nga di pa kuno miminyo nya magbuot-buot na. Wa ko nay katungod sa akong kwarta. Ila pang giingnan nga hangul ug bisan pag-unsa na lang nga mga sakit ng mga pulong. Dagan silang mga bati nga gibuhat nako pero ako ra gipalabay pero diyang si Maria na ang ilahang gidiskitahan, ilang giaway, gibastos, gipasagitan og storya. Kana di na gyud ako palampason Papa Joe. Naluhi ko ka Maria. Nasugod pa pag day one sa mong relasyon nakatabang na sa akong pamilya. Sa hilom nga pamaagi, wa sila kasayuran nga hinay o dihay mga time nga sa una nga ang ilang gikaon, ang sudan gikan sa tindahan nila ni Maria. Naka-apply kog abroad tungod kang Maria. Mao nga nasakitan kay ko sa gibuhat sa akong pamilya niya. Ug tungod niya na, wa na ko mo contact nilang tanan. Mao man gyapon. Bisan sa ano tabang nila, bisan ako sa kadako ako matag nila, makalimtan ra gyapon nila basta kwarta na ang hisgutan. Samtang mag-inusara ko, mukalit og santop sa akong nahuna niadtong bata pa ko nga nakalingkod ko sa bairan. Tinuod ka ha ang tinuhuan nga kung makalingkod kag bairan, ang problema sa imong pamilya ikaw ang magpasan? Murag nahitabo gyud Papa Joe. Bisan usan ako balibalis kalibutan, ako paghihapon silang pamilya. Siguro sa pagkakaroon, nakahimo ko pagbiyo nila. Pero basin maabot ra pud ang panahon nga magkabalik ra pud ang among relasyon. Sa di pa na ako tapuson ng akong istorya Papa Joe, mangay ko kay diyan nimo kung sakto ba ang akong gibuhat. Daghang salamat, Simeon. Daghang salamat Simeon sa imong istorya og another story about toxic Filipino mentality na sad. I don't know kung dili ba ni sumpay sa katong unang istorya or mao ni una to naabot tong ikaduhang istorya kay murag pare-pareho raman. Pero di mo gud na to malikayan nga sa ato ang sitwasyon labi na diri sa Pilipinas. Unya dunay mga pamilya nga nasa abroad susama gid mga sitwasyon ang nagian. Well, dili masad tinuod sad maayo nga magdumot ka sa imong mga ginikanan o sa imong pamilya. But siguro kamaw ka mo barog sa imong kaugalingon nga mga desisyon o prinsipyo. Pwede ka nga muprangka nila. Pwede ka nga musulti nila sa tinuod nimong kahimtang diha o sa imong plano sa kinabuhi. Para di sad sila mo abusar. Kay kung wa kay imik, meaning to say, it's okay. So, prangkahanin mo sila. Kay usahay, di naman na ito matagal ng panahon. Maski ingana na ang mga batasan sa itong mga kadugo, mabot sa ng panahon nga, ma-recall ni mo pagbalik, ang mga nindot sa ninyo nga mga kaagi, o niya, what if kung malamat na pag-ayo, or worst, wala na sila diha. O niya, anak pa ka mag-realize nga, mas bukat day ang relasyon ka sa kwarta. I'm not saying nga, muhatag yapong kanila. Pasabto ni mo sila.
about sa tinuod na sitwasyon ug mga plano lagi nimo sa imong kinabuhi. About sa tinuod nga tabo kang Maria. Si Maria sad pasabta lang sad. Ug pasalamat ka sa Ginoo nga pinagi ni Maria naghatag siya instrumento para dili magsagubang sa mga problema sa imong ginikanan tungod kay o sa imong pamilya tungod kay nakalingkod ka og bairan. Kanang bairan nga imong gilingkuran actually mao na nagpahimo nimong hait sa pagsagubang sa mga pagsuway ning kinabuhi. Dili tanan dunay pribilehiyo nga maka-income og kwarta ingana. Unsa naka og wa ka diha. Hagbay ra siguro nangahanaw pa ang ibang mga igsuon tanan ug uban pa tungod sa kalisod. Mo nga magpasalamat lang gyapon ta. Sa pagkaron, masabot ra ti ka nga o sa uban diha nga nagtanaw karon nga medyo nanluod lang ka. Kaya murag natumba na gyud ang imong pagkatao. Pero tungod kay natumba nimong pagkatao doesn't mean nga manunob sa ka og baos. Sulti sila, mamapha ka. Pakit-on nimo sila sa mga buling nga nabuhat nila sa imuhang kaugalingon. And it's not too late to clean it up again. Okay? Daghang salamat and more power nimo diha sa Hiroshima, Japan. O sa itong mga kiksunan diha, kung daghang patang mga Bisaya speaking people diha, i-spread na niya to ang YouTube channel para managan na itong mga subscribers. Okay? So, domo arigato. Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mo pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit
saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.